Tulo ka sityo nga nasunugan sa Basak Pardo, gibutang ubos sa state of calamity. 10,000 pesos nga cash assistance ihatag sa City Hall ngadto sa mga biktima. Tulo ka estudyante sa Daan Bantayan, sunod-sunod nga naghikog kay wala hatagi og clearance sa maestra. Laboratory test ni konfirmar nga tipos ang sakit nga mitakboy sa mga lumulupyo sa usa ka sityo sa Dakbayan sa Toledo. Usa ka tawo sa maran ug laing tulo na dakpan sa usa ka bypass operation sa Dakbayan sa Toledo. Babae nga namaligya og shabu nadakpan sa kapulisan. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules petsa 18 sa buwan sa Marso tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ito na masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Attorney Georgia, kabahin sa naghikog ng mga tinunan. Mipadayag og kaandam ang Provincial Council for the Welfare of Women and Children nga mutabang sila sa mga pamilya sa tulo ka mga tinunan sa Daan Bantayan National High School nga giingong nagpakamatay gumikan sa problema sa tunghan. Apan di mo tuoglan ang guidance counselor ingon man ang kapulisan sa Daan Bantayan nga gumikan lang sa wa mapirmahi ang clearance nga ang hinungdan sa paghikog sa maong mga tinunan. Jinky Rosit, Sugin ni May. Niinilang buwan sa Marso, tulo na ka mga tinunan sa Daan Bantayan National High School ang nagkutlo sa ilang kinabuhi, human matud pa, wa pirmahi sa ilang magtutudlo ang ilang clearance nga usa ka rekisitos matag tapos sa school year. Unang kaso sa pagpakamatay mao ang grade 7 nga si Angelito Tilaan sud sa ilang panimay. Ikaduhang kaso ni adtong Lunes, din usa ka Jade Manzanares nga grade 9 student ang naghikog sud gihapon sa ilang balay. Matud sa pamilya sa biktima, problema sa school project nga may requirement sa clearance ang hinungdan sa pagkutlo niya sa iyang kinabuhi. Gani sa Facebook Messenger, nalatid ang panamilit ni Jade ngadto sa iyang classmate. Na to ba nadala na to tanan ang iya problema kay nag-ingon man iya mga classmates nga nagproblema ko sa iya pagkuan sa iya project nga dili ma-close sa kuan. Kagahapon na diskubrihan ang patayng lawas sa grade 9 student nga si Wendell nga nagbitay sa punuan sa kahoy. Mabasahan siyang cellphone ang text messages ngadto sa iyang mga classmate nga nagtumbok sa usa ka ginang solon nga wa mipasaylo kaniya ug wa pirmahi ang iyang clearance. Ang ako ragud unta akong mensahe ni Ma'am Solon. Inahan man unta siya wa ba siya bati ang kaluoy sa akong anak nga nagsunod-sunod sa iya gapon. Nangayon pasalo og manghangyo nga papirmahan niyang clearance. Ako mga lang yung kong hustisya sa akong anak si 17 anyos pa na. Wa miatubang ning inyong tigbalita ang gitumbok nga si Ginang Solon. Apan matod sa guidance counselor sa naisgutan nga tunghaan, problema sa panimay ang posibleng hinungdan sa maong mga tinunan ug dili kini school related. Kinisab ang pagtuo sa Daan Bantayan Police. So kanang yung nila nga claim nila nga academic, mabili sa gina siya maogi rason kay grabe diya ng stress sa pamilya. Advice lang sa mga ginikanan ng lahi ng gidkaron. O ang higod nga magmatong dito kay gusto ng mga bata karong panahon. Tulo ang sunod-sunod karong buwan. Subay sa maong taho, andamutabang ang Provincial Council for the Welfare of Women and Children ngadto sa pamilya kung muduso sila og formal nga request alang sa usa ka patas nga investigasyon sa mga suicide cases sa ilang mga anak. Kung muduol sila nato, atong dawato nilang report, then atong tunan, we will send some investigators ditong dapita aron makuha nato ang tinuod. Jinky Rosit, News 5. Ana-ana gipahiluna sa Don Vicente Rama Memorial National High School ang mga nasunugan sa Barangay Basak Pardo. Gipaubos na sab sa state of calamity ang tulo ka sityo nga apektado sa sunog kagahapon sa buntag. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Barangay Basak Pardo, state of calamity. Under the state of calamity.
Atol sa espesyal sesyon kagabi sa mga opisyalis sa barangay, gideklarar nga ipaubos sa state of calamity ang tulo ka mga sitio sa barangay Basak Pardo nga gilangkuban sa sitio Ulap, Bambo ug Laguna. Sa labing uwahing talaan kagahapon, miabot na og 204 ka panimay ang apektado sa sunog nga dunay 304 ka pamilya ug 1,383 individual ug 15 ang na-injured atol sa sunog. Mass motion. So, resolution approved. At ang nakita ang gulo ng problema rin is more on ilang lutuan. Tama. So, ito yung mga tayo na i-prioritize na kung sa itong purchase na yun, like banding ilang lutuan, ilang mga plato. And we have already, di pa na siya final, but kung ano tayo naman sa individual. Atol sab sa sesyon gisugyot sa mga konsihal nga mopalit sila og mga butang nga gikinahanglan sa mga nasunugan sama sa banig, habol ug kaldero. Apan nasayran nga mukabat lang sa 35,000 pesos ang pundo sa mayaging tuig nga calamity fund nga mao'y magamit sa pagpamalit. Butyag ni Kapitan Kagang nga dunay daghang tabang nga ilang gipaabot sama sa usa ka institusyon nga misaad nga mutabang sa nasunugan sud sa 15 ka adlaw. Di pa tagakuan ron sa considering kamay ka atong budget sa barangay. Nga kuan napatay expected nga mo adto dito pa resource pa register sa mga kanang mga affected families pa. So as of now, di pa ta kay ihatag og exact figure. Pero makaingon ta gamay ra ato ra ni pang palit og mga gamitonon nga kinahanglan jud kayo. Sa may housing material or mga Housing materials di ta makaabot anang housing materials kay perting gamay ra gyud. Ray Pasaporte, News 5. Duna na gitahasan si Acting Mayor Edgar Labella sa pag-assess sa mga biktima sa sunog sa barangay Basak Pardo aron mataga na ang matag pamilya og 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa city government. Dugang niini nagpadayon karon ang negosasyon tali sa tag-iya sa yuta aron himuon og socialized housing site ang lugar sa nasunugan. Subling gipasalig ni Labella nga makabalik ra ang ug tukod sa ilang mga panimay ang mga nasunugan. This is allegedly owned by the Rallion Ears, but it is now being managed by Jeper Real Estate Development Company. Unya, I came to learn in my discussion with Attorney Colin Rosell na kini di ay karon is now the subject of an offer to sell by Jeper. So inunta po nga for socialized housing site. So doon na ni offer to sell. In fact, there is an ongoing discussion on the possibility of selling this and converting this into a socialized housing site. Gitubag og laing sunog ang nahitabo sa barangay Basak Pardo kagahapon. Diin duha ka sitio ang apektado sa dakong sunog sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi kagahapon sa hapon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Niabot og 35 kabalay ang naugdaw og nakan-an sa kayo sa sunog nga niigo kagahapon sa hapon sa barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi. Napikihan ang mga dagkong fire trucks sa pagsud sa lugar hinungdan nga ang mga gagmayng fire trucks mao'y nakapenetrate sa fire scene. Alas 3 na dawat ang alarma nga giisa sa Task Force Alpha ug human sa 40 minutos gideklarar nga fire under control na. Gingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Ronabi Samura gumikan sa wa mapaw nga TV. Amo pa ng kuanon, amo pa ng balikon kay wala pa mi makadetermine kung say cause good kay actually pag abot pag ulburas kayo mga kuan ang mga bata ray na diha niya ilang itong gi force open ang kuan ang pultahan para makagawas ang mga bata ang kanila sa mga silingan Kuan nga, nag-TV niya ni kahit tunog spark ang TV ni Aso, din natapon na speakers. Nasayran nga niadtong Domingo gipahimangnuan ang mga residente bahin sa sunog ug wa sila magdahom nga mahitabo kini sa ilang lugar. Kalba nga paglihay sa sunog unsaon pag kuan ana nga unsay buhaton mao pagipagkuan atong Domingo nga nagpiding nagpakaon mis mga bata. Maglikay sa sunog. Maglikay sa sunog. Gi kuan mi. Ya, wa gi may mag-speak nga mao na nahitabo karon. actually ang atong plano nya ni coincide pud sa ilang gusto nga ari lang usa no temporary dinhi sa
kapilya sa bamo humon sa asosasyon niya magani ang ato ang presidente nga atong gihangyo o niya very cooperative, no. Mao na siya nga naay kaming nato nga mga assistance karong taud-taud. Ray Pasaporte, News 5. Gikumpirmar sa Provincial Health Office nga base sa clinical test ug sa gipakita nga response sa mga pasyente sa tambang nga gidapat kanila, typhoid fever gyud ang sakit sa mga taga-sitio Bayabas, Barangay Subayon sa Dakbayan sa Toledo. Jinky Rosit, Suginlimi. Gibutyag ni Dr. Cynthia Hinosulango ang pangu sa Provincial Health Office nga base sa laboratory test sa 14 ka mga pasyente nga padayong nagpaalim sa Toledo City District Hospital, wa sila makiti og ubang infectious disease gawas sa tipos. Kay ang laboratory wise there are no other signs that there could be like it could be dengue or other infectious cases or infectious diseases, but then Kagahapon, nakigtagbo ang PHO sa mga representante sa World Health Organization o DOH-7 kinsa naghisgot sa water quality monitoring sa mga kalungsuran sakop sa lalawigan sa Sugbo. Giingong girekomendar nila ang regular nga pagsusi sa mga water sources aron di na magbalik-balik pa ang maong epidemya. so meaning like if it's an open well, it has to be covered. If it is an improvised spring, same thing. Of course, 25 to 50 meter radius, there shouldn't be any residential o mga balay within that. Subling giawhag ni Hinosulango ang katawhan sa padayong pagpabukal sa ilang tubig mainom, pagsiguro nga luwas kini. Jinky Rosit, News 5. Gibutyag ni Cebu City Acting Mayor Edgar Labella nga mi courtesy call kaniya ganihang buntag ang bagong officer in charge sa Cebu City Police Office nga si Senior Superintendent Marciano Batiansila. Mahimamat na unya ni Mayor Michael Rama si Batiansila iniguli niya gikan sa Japan kay dunay himo panagtigom sa tanang station commander sa Dakbayan aron sabutan ang mga plano alang sa Cebu City Police Office. Ray Pasaporte, Suginlimi. I'm happy to learn that he is not new here in Cebu City. He used to... Sa panagtagbo nilang acting mayor Edgar Labilla og ni CCPO OIC Marciano Batiansila kaganina, nasayran nga sud sa dugay ng katuigan na destino ang police officer sa Dakbayan di nahimo kining hepe sa Waterfront Police Mabulo og San Nicolas Police Station. Pangandoy karon ni Labilla nga duna na untay mabutang nga permanenteng hepe sa CCPO aron maplansa na nila ang mga giplanong proyekto, programa, sistema ug angayang ipatuman sa organisasyon. Usa sa mga plano mao ang public-private partnership pinaagi sa ADAP a Police Station Project. We are just on the process of refining the project, the plan, the building. Kaning sa Pardo, it's going to be a fire and police department jointly to be constructed. Unya ang Abuete sad, pasalamat sad ta nga ni commit sad nga mutabang o mopabarog sa atong Carbon Police Station na natong ilang program sketch, ang ilang plano nga gi-submit nato sa police para og unsay mga requirements for purposes of kanang sa police station building to anasad ato na silang gi-coordinate karon. Laing gibutyag ni Labilla mao ang pagbutang na unya og sub-police station sa Kabukiran. We have to see to it nga ang area would be accessible to all the other barangays in the south and the north. Usa sa area nga atong gitan-aw ang top no, top kay murag accessible sa south, accessible sa north. Wa pa masayod sa mga pangan sa police official si Labilla nga giduso sa PRO7 ngadto sa buhatan ni Mayor Michael Rama. Apan nagtuo siya nga nalakip ang pangan ni Batiansila kay iyang nakita ang katakos ni iniisip si CPO Director tungod sa kasinitian. Apan nagdepende gihapon kini sa mayor. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka mga pulis gipatangtang sa mayor sa Talisay human siya gipasakan og sumbong arson. King Perez, Suginlimi.
Nadawat sa Regional Personnel and Human Resource Development Division sa PRO7 ang request letter ni Talisay Mayor Johnny De Los Reyes pagtangtang sa mga pulis sa Talisay. Naguna sa listahan ni Mayor JVR ang hepe sa Talisay Police nga si Superintendent Rizel Carmelo Dayon, ang Deputy Chief nga si Police Inspector Rico Imperwa, ug duha ka pulis nga sila si SPO2 Oliver Dacua ug si SPO1 Mikey Espina. Gipatangtang sa mayor ang mga pulis human siya gipasakaan sa mga pulis ug sumbong arson tungod sa pagsunog sa usa ka impounded truck at ubangan sa police station niadtong Marso 8. Iya man po ng kwan, iya po ng katungod nga mo request siya sa iya po. So wala nato sa deprive sa iyang katungod ana. Ang Pangulo sa Cebu Provincial Police Office Noel Gilyamak nagkanayon nga nagkaistorya na sila sa mayor. Uyon si Gilyamak sa obserbasyon sa Regional Director sa Kapulisan nga hinay ang mga pulis sa Talisay sa pagukod sa gidili nga drogas. Below standard yun ang iyang accomplishment, especially Talisay is a drug haven, no? Matud pa sa Provincial Police Director, kasagaran sa mga dinakpan sa Talisay mga naghupot lang og drogas ug dili ang mga target drug pusher. Actually, this is a common problem, not only in Talisay, but in other stations. But compared to other stations, like for example in Liloan, how come Liloan accomplish more than Talisay? Gipang himakak sa hepe sa Talisay nga dili sila ang pinakahuyang sa anti-drug operations ug mas gamay og kalampusan ng mga dakbayan sa Bugo ug Naga. Apan giangkon ni Dayon nga mga naghupot lang og drogas ang ilang mga nadakpan kay kuwang og suporta sama sa pondo gikan sa lokal nga kagabhanan mao nga maglisod sila og dakop sa mga pushers. Dili lang andam malit sa Talisay ko anak kay magusama ko dili sa Talisay ko wala koy suporta sa mayor. King Perez, News 5. Bagyong adunay international name nga Bavi mihuyang pagsulod sa Philippine Area of Responsibility ug gitawag na karon nga Betty. Tungod niini wala masinati sa epekto sa maong weather system ang Kabisayan. Andre Patenia, Suginlimi. Misud kagabi sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm nga si Betty apan kaganiha lang sayo sa buntag ni hinay kini paglabang sa Philippine Sea ug nahimo na lang usa ka tropical depression. Kaganihang alas 10 sa buntag nasigpatan kini 1,120 kilometers east of Casiguran, Aurora nga dunay hangin gikusgon nga 45 kilometers per hour ug naglihok westward sa gipaspason nga 17 kilometers per hour. Sud sa mosunod nga 24 ka oras gipanglantawan nga mas muhinay pagyud kini ug mahimo na lang nga usa ka low pressure area. Ang Luzon drama o gibanabanang maapektuhan niini apan di gyud makasinati og pag-uwan tungod niini ang Kabisayan. Labaw na dito sa southern part sa ato diri sa Cebu, yung sa western part gyapon sa Visayas, masinati gyapon kayong uga kayo natong mga kayutan, inguman uga kayo atong mga plants and leaves og delikado jud kayo sa sunog. Gani mi pahimangno ang pag-asa nga magpadayon pa ang weak El Nino nga nasinati karon ug gipanglantawan nga mas muinit pa ang panahon sugod karong katapusang semana sa Marso diin musud na ang Easterlies. Ang Marso mauna siya ang transition period. Pasabot nato nga ang hangin nga amihan ilisan na siya silangan nga hangin o easterly wind, very warm and moist, so we expect March o nga rin na pa doon sa 3rd or 4th period sa March, mubali na ang hangin, mosamot ang atong kainit sa temperatura. Karong buwan na ang Marso 3 gihapon mao inatala sa Pag-asa Mactan nga adunay labing init nga temperatura nga miabot og 32 degrees Celsius. Tulo pa lang kaadlaw nga giuwan nga adunay 17.7 mm volume sa rainfall, layo ra kaayo sa 62.8 mm average rainfall matag buwan sa Marso. Ang Abril mao gitumbok nga driest month of the year, samtang ang Mayo maoy labing init nga buwan sa tuig. Pahimangno gihapon sa health officials nga aron malikayan ang heat stroke ug dehydration kanunay mo inom og tubig. Samtang matod sa Pag-asa, bisan og mipasalig ang MCWD nga dunay igong supply sa tubig karong ting-init, nagkagamay na ang groundwater supply sa Sugbo. Kung muupos ang water table sa groundwater supply, muresulta na kini sa pagkaparat sa mga tinubdan sa tubig tungod sa salt water intrusion, mao nga angay nagyud pangitaan og solusyon sa gobyerno kining problemaha.
Dunay introduction of salt water, ala tayo underground water, salty water, mamahal o maayo ang atong tubig. Andrea Patenia, News 5. Pulis nga na-dismiss sa serbisyo niya tumiyaging tuig, gipusil patay sa riding in tandem. King Perez, Suginlimi. Samad pinusilan sa dughan ug ubos sa liog may hinungdan sa kamatayon ni ex-PO3 Roy Tolentino. Human kini po sila pasado alas 7 ganihang buntag sa Maydan 3 de Abril sa Barangay Labangon. Nasuta sab nga dunay usa ka wa mailhing tinun-an ang gidala sa tambalanan. Human maangol dihang naigo sa nag-ikis-ikis nga gisakyang motorsiklo sa namatay. Sa inisyal nga pag-isusi sa kapulisan, gisundan sa may N. Bacalso Avenue ang kanhi pulis sa riding in tandem nga nagsulubog itom nga jacket ug helmet. Kaning biktima kano hinay ang padagan niya murag overtikan niya siya. Nagitirahan. Miabot sa crime scene ang inahan sa biktima nga wa makatuo sa ginangatan siyang anak. Nagtuo kini nga padung nang muuli ang biktima sa San Roque Village sa may Virama Avenue. Giangkon sa inahan nga dunay giatubang nga kaso ang iyang anak. Apan wa ni ini gibutyag kun unsang kasuho. Ang gato naman sa bata sa eskwelahan. Na-dismiss pagkapulis si Tolentino ni atong July 2014. Human nagatubang og kasong administratiba nga serious neglect of duty, dihang nag-absent without official leave, sud sa 31 kadlaw. Gikan sa Mandawi City Police Office, gibalhin sa CCPO Mobile Patrol Group si Tolentino ni atong Nobyembre 2012. Kani mag-awol kani usahay man personal problem. Usahay na po mos ako na maproblema na financially, no? Financially. So any personal problems nga makakuha sa pulis nato, mo ni kadalasan makuha na nila sa budi na makareport sa ilang duty. King Perez, News 5. Nasikop sa Provincial Intelligence Branch ang usa ka ginang nga tigpayuhot og ginadiling droga sa lungsod sa San Fernando human mapahigayon ang bypass operation sa lungsod sa Minglanilla kagabi. Suginlimila si Caminada Vistil. Gipahigayon pasado alas 10 kagabi ang bypass operation sa Kingswood sa Barangay Lipata sa lungsod sa Minglanilla, batok ang Marites Ubao, Babelya. Gihulagway nga di palang dugay nga misud sa maong kalihukan ng subject apan giyong dinagko ang target niini ug gikatahong ana kini sa watch list sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando. Tulo ka dagkong pakete sa gituang shabu nga mobalor ug di mo minus kapin usa ka katus ka libo ka pesos. Nasayran nga ang duha ka igsoon niini di palang dugay nga nakagawa sa presuhan tungod gihapon sa kalambigitan sa illegal nga droga. Limitado ra ang pamahayag ni Abelya diyang gikahinabi sa News 5. Matod niini, tagbo-tagbo ang paagi sa iyang pagkuha sa drogas nga gikan sa dakbayan sa Sugbo. Iyaman ang tao sa dagan sa panginabuhi, iyang tao og kanang diskarte, pero siguro ang kuan lang na dili ko na kuan. Dili lang ko napunta. Pero kuan dili basta lang. Leslie Caminada Vistil, News 5. Upat ang nadakpan ug usa niini sa maran sa usa ka bypass operation sa gidili nga druga sa dakbayan sa Toledo. King Perez, Suginlimi. Gipresentar kaganiyang buntag sa Camp Arcadio Maxilom ang tulo sa upat nga mga dinakpan sa bypass operation sa Sitio Panog, Barangay Don Juan Climaco, Toledo City. Nadakpan sila si Ariel Segara, igsuon niini nga si Elton Segara ug ang ilang uyuan nga si Danilo Traya nga nakuhaan og kalibre 45 nga pistola. Ang subject sa bypass operation nga si Ariel adunay pending case sa Negros Occidental tungod sa paghupot og drogas. Gidala sa tambalanan ng ilang kauban nga usa ka Jerome Cabante. Human na pusilan kay misuway og pabuto sa iyang armas. Nakuhaan sab kini og usa ka granada. Apat po yan na bala. Makita niyo yan, may tama lahat yan ng firing pin. Then nung nakita ni PO2 malaki na his body is in danger, so ang ginawa niya just to maim the suspect, si Cabarte, binarin niya. Ya kalit lang kayo ba kanang kay igsoon lagi dito kantog sa kanang doyan papunta kanan atol man eh ugaw gigiko ko ana man balay libo kagabi ni anak ko sila kay maniapo pa kay gutom ko sa nan ya mo na natug ko pagkabuntag dagang kay pulos nga ko na natug sige lang ko kuan man kung bangon kung akan ba sabay lang ya
Mukabat sa dulan usa ka gatos ka libo ka pesos ang kantidad sa shabu nga nakuha gikan kanila. Giangko ni Ariel nga iya ang nasakmit nga mga drogas ug way labot ini ang iyang igsuon uyuan ug ang samaran nga si Kabante na iyarang higala. Okay na, may kuhan kayo, pagkakwarta man po, wala pang kuhan ba? Ikan po ko sa prisuhan, na po ko nga, di na po pwede mo apply yung mga kungkuhan ko. Mga nang ikuhan na sa nakakulong dawat ba? King Perez, News 5. Lalaki nga napriso na tungod sa pagpanglabni. Subling na sikop sa kapulisan, human manglabni na sad kagahapon. Ray pasaporte, sugin limi. Wa na makapangumpra ang 38 anyos nga babay human labniha ang iyang pitaka. Sa wa mailhing tao samtang siya nagsubay sa Maydan Tabada. Mga alas 5 kagahapon sa hapon. Paglingi na po siya, man di akong gikukod siya. Hantod sa Sandroki na akong bukod, buti dyan kapuya. Wa na magdahom ang biktima nga madakpan ang nanglabni sa iyang pitaka. Human misakay og jeep. Nadakpan ang suspek nga si Sergio Ando, kinsa kasamtangang nagpuyo sa Barangay Pasak Pardo ug lumad nga taga Leyte. Matud sa hipe sa Mambaling Police Station nga dunay motoristang nakakita sa hitabo ug pag-abot niini sa Maydan si Padilla nga dunay nagbit patrol misumbong kini. Di para sa mga polis, yun, muna nakita siya tapos sa mga polis, nidagang din siya. Kaya pag-igukod lang sa mga polis na pero apsang yun, gitabangan sa mga tao kung mga civilian kasi sa mga polis, kasi Hermosa, at least na-trap siya na Nakuhaan og 357 revolver nga dunay bala si Ando ug nabawi ang pitaka og cellphone sa biktima. Kining yellow t-shirt sab maoy gisapaw sa suspek nga iyang gihubo ug mausab ang gipustan sa pitaka nga iyang gilabni. Kana mangkon ko na ako nagakuha niya kay nagipit sa akong kwarta ron kay ganina ang udto ko nang apply ko trabaho. Tapos naunhan mo ko na namin nakasulod. Moto ning nga importanteng kwarta ko karon dawa moto. Kakayon ko na unsa man pero ang akong paagi na to ang kwarta akong kuha og cellphone og gimutawag sila atong nambiran nila ako ay uli. Ang cellphone ang kwarta ang akong panon. Ang cellphone na wala ko iba sa cellphone nila bilang kwarta akong ano kay mobile po sa boarding house tapos ang napoy akong kuan sa akong asawa. Nasuta sa Mambaling Pulis nga kaduha na kaigo ang suspek apan wa magpablatter ang unang biktima. Nagtuo ang kapulisan nga si Ando maoy mangiguay sa ilang area. Nasayran nga niadto lang Oktubre sa miaging tuig na kagawas gikan sa City Jail ang suspek tungod gihapon sa kasong pagpanglabni. Ray Pasaporte, News 5. Daghang giyera nga kalikayan kung apila mga babay sa mga peace negotiations. Kini gipadayag sa mga ASEAN ambassador sa gipahigayon nga workshop dinhi sa Sugbo. Andrea Patanya, sugin nimi. Gipahigayon dinhi sa Sugbo ang usa ka workshop sa Association of Southeast Asian Nations Institute for Peace and Reconciliation. Tumong niini ang pagbinayloay sa mga miyembro nga nasud sa best practices sa pag-apil sa kababainan sa peace process ug conflict resolution. Kini gitambungan ni Secretary Teresita Quintos Deles, ang presidential advisor on the peace process. I wish to make an impassioned appeal for your help. For the voice of ASEAN has always been important. Wa kalikayi nga mahimong emosyonal si Deles sa paghisgot sa Mama Sapano encounter. Nanawagan kini sa mga miyembro sa ASEAN nga mosuporta sa pagpasar sa Bangsamoro Basic Law aron makabot ang kalinaw sa Mindanao. Gidawat niya ang pagsaway ni Senator Alan Cayetano bato kanila ni Professor Miriam Coronel Ferrer, ang chairperson sa Government Peace Negotiating Panel. Bato ni Deles, ang pagkwestiyon sa ilang abilidad nagpamatuod lang nga aduna pay discrimination sa mga babay dinhi sa nasud. In this day and age, we should name that mindset for what it is. Bigoted and short-sighted in the least. Taliwa sa panawagan sa pagkanaog nila sa pwesto, di gihapon sila muhunong sa pagpaningkamot nga mapasar ang BBL karong tuiga. Mato ni Deles, mas angay sa wayon kadtong mga tawo nga nanawagan alang sa pakigubat sa Mindanao. To insult those who wage peace and to lead our nation to war is the highest disservice to the flag, and I shall not bow or wield the banner of peace as a matter of duty.
Mato ni Deles ubos sa BBL, adunay equal representation sa mga kababainhan sa itukod nga Bangsamoro. If you will look at the Bangsamoro, the CAB and the Bangsamoro Basic Law, there are specific provisions on how women will have priority rights even in development. Ang mga ASEAN ambassadors mipadayag nga daghang mga gera ang malikayan kung i-apil ang mga babae sa peace negotiation. We do recognize, and I think all of us see that women have always played the vital role in peace and reconciliation. Too many men have waged war. Let us create a future where women can lead the way to peace. It is extremely important that the countries in this region, as well as the international community as a whole, work closely for the enhanced participation of women in the peace building and the reconstruction process. Andrea Patenya, News 5. Alang sa mga boat makasinati o Great Green Adventure karong summer, ang Boho Aluginsan River Package ang perfect alang kaninyo. Puno sa mga activities ang maong package sama sa pagbisita sa farmhouse, sa Heritage Park o sa River Cruise mismo. Atong ubanan si Andrea Patanya sa iyang Boho River Cruise sa lungsod sa Aluginsan. Nahimutang ang lungsod sa Aluginsan mga 60 kilometers southwest gikan sa dakbayan sa Subo. Nakuha ang pangan sa maong lungsod gikan sa isda nga kinsan nga abunda sa maong lugar. Gilang kuban og 15 ka mga barangay ang lungsod, usa na niini ang barangay Boho, diin makita na ang sikat nga Boho River nga dunay 1.4 kilometer waterway nga konektado sa Tanian Strait usa ka protected seascape. Gihulagway sa mga turista ang Boho River Cruise na counterpart sa Underground River Cruise sa Punta Princesa, Palawan. Sa ipasugdan ang cruise, first part sa Aluginsan Summer Package, ang tour dinhi sa ilang farmhouse, diin busugon mo sa ilang Filipino delicacies, una pa i-tour sa ilang vegetable garden. Ilang i-demo sa garden ang pamaagi sa composting ug ang pag-atiman sa ilang free-range poultry ug organic nga baboy, diin fresh vegetables ang ilang panganon sama niining mga dahon sa kamunggay. Sawdust sab ang gibutang sa ilang ad aron diretsyo nga ma-decompose ang ilang hugaw ug mapaubos sa vermicomposting alang sa paghimo og organic fertilizers. Ang advantage sa organic, mas healthy iyang karne tungod sa iyang pagkaon nga natural lang gyud ang iyang pagkaon gikan lang sa farm. Kay wala man siya artificial growth hormone, wala po siya antibiotics. Second stop sa package ang Baluarte Heritage Park, diin makitaan ang nahabiling struktura sa ilang 18th century Baluarte o Watchtower. Kabahin kini sa gitukod nga military defense ni Father Julian Bermejo tungod sa pagpangidnap sa mga pirata kaniadto. Muhapit sab niining bag-o ug nindot nga resort diin sugdan ang trail paingon sa sikat nga Boho River. Inigabot, sugaton mo og tamis nga mga pahiyom sa mga local guides nga dunay daang mga lay ug welcome drinks. Gawas ni ini, duna pagyoy makalingaw nga harana sa mga binisaya nga kanta. Balitaw daya mong punan, maoy kabilin sa mong hikanan. Awit na labing karaan, maoy garbo sa kabungturan. Sa di pasugdan ang cruise, dunay himuong briefing alang sa kamahinungdanon sa mangrove sa ecosystem. Ukay puno sa kultura ang ilang lugar, ipahigayon usa ang tradisyon nga palina, diin paasuhan ang mga turista aron luwas ang river cruise. Kining tradisyonal nga mga baroto mao'y sakyan sa cruise, uban ang mga residente nga nagsilbing tour guides. Nindot gyud kaayo ang scenery sa Boho River. Mahimo kang mag-swimming dinhi inig human sa tour, ug gawas nga makalingaw ug makarelax ang maong kalihukan, makat-on pa gyud ka. Dunay 22 ka mga species sa mangroves nga makitaan dinhi sa Boho River Cruise ug makabilib gyud ang ilahang local tour guides kay na-master gyud nila ang tanang characteristics niini ug na-memorize pa gyud ang ilahang scientific names. Nangunay gyud ang mga residente sa pagproteher sa ilang kabakhawan ug nang hinaot nga sundon sa mga turista ang ilang mga ehemplo. Kay kuan man ma'am, para man nga nay kay tuganan sa mga isda o usapod sa importante po siya sa mga langgam kay ano man magsalag ang mga langgam sa kuan sa sanga sa mangrove.
Gawa sa 22 ka species sa mangroves, doon na sa 61 ka species sa langgam nga makit-an dinhi nga manggawas sayo sa kabuntagon ug inig kilom-kilom. Kumikan sa gihimo sa Baitas kun Boho Aluginsan Ecotourism Association, mao kini ang rason kun nganong sa 21 ka ecotourism site sa nasod, sila mao'y nakadawat sa Inang Kalikasan Award niadtong 2013 gikan sa DENR. Andrea Patenia, News 5. Doon na sa kailaing lugar nga bisitahan Adtuan na sa karong Summer Glen. Daghan gyud kay wa pa koy naadtuan. Have you Yup. been there? kapila na ko nakabisita na ng lugar unya nindot gyud kaayo na no kanang Aluginsan ang pagka-develop sila mga attractions and mao gyud na siya ihimplo sa usa ka ecotourism nga destination. Di ba kabantay ka ang mga locals involved kay sila Yes. sa pag-promote But sila. the only way for a place to kada bang mulambo siya unyang kon is if everybody's involved man sad gyud. So No. it's good that all of them are involved in that project in their kanang tourism nila. Mao na ilang gihimo karon no nga ang mga kababayenan ilang gi-involve ang mga mananagat Yes. no katong mga nagda sa baruto ganina no. Nagmahay Doon na di ay kuan kanang baligya nilang kamote cookies I've tried that. It's really good. sa Coffee Dream ni mo na try. Yes, Coffee Gym. Kaya mo di baligya po. Pero nagmahay ko kay Sir Titus kaya ako gipakuyog dili. I would have wanted to go. Sulod ka tong kao ni Kao, kaya ni Andrea. Mo fashion stage. Yes. Umagkot ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Maraming salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!